pa man! Nganong ako ba may gitagaag problema nga samaan eh? Puslan man, tapuson ko na lang niya akong kinabuhi. Muampak na lang ko dyan eh. Usam ng tawana. Pahinaikan ko na lang ning tanan. Ayaw, Kol! Sayang kayo mo kinabuhi, Kol! Mambak ka diya! Ayaw pagsamok-samok, kay tapuson na lang na ako niya akong kinabuhi. What? Di kaya papapugong buwanga ka, ha? Batuon ka be? Mapulang ka diri, impas ka, tuwas ka gamatay diri, diri, abot-sapos. Kat! Sama ning bata! Din kasamok-samok ka balong ka shooting, me! Shooting! Kung gumatay na inyong kauban, kago mo glantaw na? Kalo sigurong tawhanan ay kabalo ng mga kabito mga walay dulog bayres ga shooting, me! Mga artista, me! Bumbuang siguro ka! Ay, sorry, boss! Mga artista, di mo, boss? Picture tayo, boss, ha? No. Sige ha, tikto ha. Sige, why dulog biners? Tikto, action! Puslan man, nga ginani ko ninyo. Tapuson ko na lang ning kinabuhi ah. Di na mau, Kol. Di na mau yung pag-acting, Kol. Dugay magkuko sa Yargaw Tabaynes, Kol. What? Kat! Ta sa muka ni bata! Hawa sa sir, balita lugar di sa mukan dire. Unsa man yung lakawa direk nga. Kapoy ba kayo dire sa babaw? Ayaw na reklamo diha kay gibayran man ka balintag lang sit. Dire kay sa mukan dire. Ha, ito no. Kahoy, kung naamagay ka dire, kuhaan na niya akong kinabuhi. Kat! Unsa man kasi Roy, wa may kinabuhi na imong acting. Sayang kaya mong ibayad ni mo, sir. Mabuti na ba itong producer karon? Saon na lang maging wala na ka. Sige direk, sorry direk. Sige, usap ta ha. Sige. Ready, action! Saan ganito direk? Samantaong ka, oy, di makamagtimaan ang imong script. Nabana, ano? Taga-kahoy, na manggaling ka diri, kuhaan ako. Anaon ba? Usa man ka, oy. Sige direk, sorry kay direk. Anaon di ay? Sige, usap ta ha. Sige. Ready, action! Taga kahoy, kung naamanggaling ka, kuhaan ako. Anaon ba? Kat! Naunsa naman taong kasi, Roy? Unsa may nasulod na imong utok? Dili na makakuha taon ka! Hubog mo ko gabi direk. Gibangkahan mo ko sa Tagalyargaw Tabaynes gabi eh. Ayaw nga ng Tagalyargaw tabayin. Sir, kay lahi na itong grupo. Sir, ato ang mga kupitinsya sila. Sige, outro to ha. Okay, ready, action! Kahoy, kung naamagay ka direk, kuhaan ako ba? Ina na naon ba? Ay, kami na tayo! Natawanan na niya! Ay, buwangan ka! Direk! Sorry kayo direk, last na gyud ni, utro. Sorry jud kayo da. Last na gizira kay sus di ko kagwanta nimo sir. Mapuspusan gi ka na ko sir, di ka magtinarong sir. Direk, last na gyud ni, utro ta. Last na gyud ni. Ala oy, taga kahoy, kuhaan na gitaw ni akong ginabuhi kay gila ay nagyud kayo ko. Ay kami na tay kang bayuta ka, galagot ta jud ko nimo, ayaw hagita ko pagka maldita. Ay, si Derek niluba. Sus katohan na ka, high blood jud ko nimo. Oh my God. Ay kulang sir, dili mo sir, ana paminaw ganit. Mas lamang na inani ko, atrasin na lang ko ning bakuha, paliksin na lang ko. Anaon sir, na usa magag. Sige mo siguro kang kahubog. Puslan man kay inani ko ninyo. Magpaatras na lang ko aning bako, inanaon sir. Matay nang imo sir, dili mao sir. Gusto mo kagaluyo. Tarong ana oh. Poslan mang nainani ko, atrasin na lang ko ning bako ninyo. Anaon? Suka utro. Atrasin na lang ko kay aron matapos ning akong kinabuhi kay naabot ng producer. Matay sir, wag gyapon mauna imo sir. Naunsa man ka? Uy, taro nga ba kay mabot si Boss Rodel? Ako di na palibak si Boss Rodel, naunsa gyapon na no. Sir, last take na kita ha. Taro nga ang imong pag-acting ha. Tudo bigay na gid sir kay naatong producer. Boss, panidi lang boss og makapasar ba ka artista boss ha? Sige. Tikwan, utro. Sige, action. Atrasin na lagi ko kay gusto na akong magpakamatay. Ay, buwang siguro itawa na, oy. Ikaw ba, magpakamatay ka, di man na mo atrase, kaya di man nag-aandar. Gusto kag magikog, matay? Oh, kanya, Ginagawa mo. papate na ka. Kat, sa maning hubuga nga. Kabalong ka tiping min diri no sa man ituhan na nga. Sa man Sorry kay boss ha, mati. Sa man nakaw boss. Kanin nga lang sa mukha na rin sa mga so, istorya mo mo. Boss. Kay kanilo puwa, wala kay ko igli. Sorry kay boss ha, mati. Wala kay mga chikyo. Lagi boss. Nakukuhan mo rin yung wala mga chikyo. Napadyo yung buko na nagsinumok. Sorry kay boss, di na naman utro boss. Mato na lang ko itong lagaw sa Ben. Ay ayaw sa boss. Uy, tagay pa maghigayon boss. Uy, mati. Ako dyan ang panida ng iyong grupo. Kung inigbalik na ko, mayo ba na, kaya ako nang dawato na yun. Kay boss, sorry kay boss, tagay na maghigayon boss. Ay, sige, tagaan ta mo gigayon.
Dito salamat kay boss ha. Sige, sige. Boss, tipeng di mo dari, boss? Ako, artista. Sulay gabi de Fernando o Kukok Martin. Diba? Patay ni patay. Artista ko. Kini akong ganahan na imong artista. Asa boss kaning hubog? O kay bitag ubog, may ka acting. Ay, ati po. Unsa man ang artista boss? Wala lang ko ganahan nga. Giningubog man akong ganahan. Unsa man ka boss nga? Wa magkailag taga disa na boss. Bahala ko ako kailangan pa tamay man dyan acting. Wala akong kaon. Sa taon ka boss. Ay, Unya dire. Unsa man ko nga partira pa kay na kong hagua kay ganiha. Saka po katong buntod. Ayaw na pag inagwarya kay ako may artista. Bundakan ka na kay ng Ay, bato. bunda ngingip, pusilon tigro. Ano ito, ano? Bato na, pusil ne. Kay ko. Sukol ka. Ikaw Ako'y mo'y kuha, gikuha. boss. Boss, tara. Itong pusilon ni apilong direktor, ale. ang nani mo boss. Ay, kaning Boss, tara. Tara. Kuyog mo na mo. Awa niya, tara. Pusilon tigro. Ikaw, sukol ka. Ha? Sukol ka. Ganahan ko mo. sa tawhanan ko. Utok tao. Shout out day ko kay Roldan Diaz Vidad, Odilia, Marian Grace Lumaad, Marjorie Villa Gonzalo, Roxanne Goho, and Michael Bin Undag. Shout out. Shout out dari Shelo Magbanwa, Juby Tiner de la Piña, Frank Hinugin Buhos, Dain Pilapil Masayon, John Roberto Abdon, Rinan Rubio, Junior Romandam, Eliasar Bukog, Jimar Klasaraga, Bambong City. Shout out para mo maligya. Okay, shout out ko sa Paligya sa Isla. Shout out ko kay John Reyes and Marley Gadel and Rasunabe Furniture. And shout out kay Arlon Gamanay. Shout out. Shout out ni Charis Ruben Catanduanes, Kalika Inuman, Perle Manosa, Angie Manos Andam, Vanessa Bacornay, Dick Palinawan Julan, Rochelle Rosales Kabilan, Laperian View Vlogs, Charlon Gamaro, o Mitch Melvin Tuba Maglasang, and Gerald Undong Amsilingan, o palihog kami follow sa mga FB page, o subscribe sa mga YouTube. O, daghan salamat. Daghang salamat. Shout out. Puslan man nga ako'y gitagaan o problema nga. Shooting. Ugamatan yung kauban. Magkawag Dili. yung tanaw. Ay kamatay ka mayuta ka, galagot na jud ko nimo, ay hagita kung pagkamaldita. Ay si Derek. Bayot man di. Tarong agit sira, last take na ta sira, kaya na si Boss Rodel, maikog tayo ta. Yeah, oh, tayo ta. Kini may akong ganahan. Kay maayo ka mo acting. Bisag hubog, may mo acting. Sige, sige, tro.